Proof nga si Jesus Christ usa ka Ginoo. Daghang tao nga gasulti si Jesus usa lamang ka tao, buotan nga propeta, dili gyud Ginoo. Pero ang Bible sa Hebrews chapter 1 verse 8 gasulti nga si Jesus Ginoo. Hebrews chapter 1 verse 8 ingon ang pulong sa Ginoo, but unto the Son he saith, thy throne, O God, is forever and ever. A scepter of righteousness is the scepter of thy kingdom. Now, kinsay nagsulti niya ni? Of course, ang God the Father. But unto the Son, he saith, ngadto sa anak, ingon siya, kinsay ning siya diyan ni? Mao ni ang God the Father. Kinsay gisulti anak sa God the Father? Mao ang iyahang anak. Ingon sa God the Father, ngadto siyang anak, ang imong trono, O Dios. Nagpasabot mga igsoon nga si Jesus na di ay siya ay trono. O si Jesus nga mao ang Son, Ginoo di ay. Kinsay nagdeclare ang God the Father. He said. Ayun niya, ang trono daw ni Jesus is forever and ever. Ug ang sitro sa iyahang pagkamatarong mao ang sitro sa iyahang gingharian. Di na ako na-explain ang katapusan. Ang akong i-explain mao kini, si Kristo Jesus Ginoo gid ay. Kasi na-declare ang God the Father. But unto the Son he saith, kinsa nang he? Ang God the Father gana siya. Kung basa nimong context sa Hebrews chapter 1. Na siya gisulti sa mga anghel, na siya gisulti sa mga tao, pinaagi sa propeta. Karon nga panahon ang gigamit niya mao ang anak. O sa verse 8 gisulti niya nga ang anak po daw kuno Dios. Grabe ang respect sa God the Father kan Jesus Christ. Thy throne, O God, ang imong trono, O Dios, is forever and ever. Now, unsa atong application ni ani mga kaigsuonan? Mao ni, atong i-respect si Jesus as our God. Niingon man ang God the Father, niingon man gani ang God the Father ngadto sa iyahang Son nga, O God, kita pagkaha nga tao lamang. Ha? Usa kini kapasipala para sa mga kapasipala nga gibuhat sa mga grupo nga mga Christians daw sila. Pero ilahang ginapakaubos ang persona ug ranggo ni Kristo Jesus ngadto sa usa ka tawo lamang nga buotan. Wrong. Si Jesus Christ is the most high God. Ingon pa sa Ginoo, God the Father, O God. Ingon sa God the Father, O God. Dili lang tao, kung dili, O God. O God. Ang iyahang anak, ha? Ang iyahang anak. Anak raman unta niya. Anak ra unta niya, pero iyang gitawag nga God. Nagpasabot nga kung Father God, ang iya pong anak God pud. So balikon ko kung mag-respect, kung ga-respect ang God the Father ka Jesus Christ as God, kita pud nga mga tawo mo respect pud ka Jesus nga God siya. Ngayon dili ta maluwas kung dili ta mosulti nga si Jesus Christ usa ka God. Ingon pa sa Romans chapter 10 nga kung kita mo kumpisal sa tumbaba nga si Kristo Jesus Dios ug manluluwas, kita makabaton sa kaluwasan. Kung dili ka mo respect kan Jesus Christ as God, bisan pagmutuo ka nga siya manluluwas, dili gyapon ka manluluwas. Ang tanang tao nga gasulti nga si Jesus Christ usa lamang ka tao nga buotan, silang tanan padulong sa impierno. Kung dili ka gusto ng impierno, tuoy si Jesus as your God, Lord and Savior.